sa inyong pag-support sa akong YouTube channel. Huwag niya makaroon ng video na sad ko sa akong upo. Grabe kaayo ka blessing ba? Tanawa. Kana siya salinsing man na siya. Bago na siyang salinsing. Pag salinsing niya, bunga din siya. Nagdubli pag yun na duha. Back to back ni siya nga bunga. Nasa likod sa koral may duha. Sa likod sa koral dito sa sulod na apoy duha. Bunga dayon. Asad usa. Ako na siyang higtan kay hulog man siya dili sa higtan. Dili sa sulod sa koral na aning mga putot. Kung madayon ni siya back to back ni na tuaman to sa kuan ang duha sa gawas ang duha katong ana siya. Ang madayon na siya, grabe gyud kay naghanag bunga sa salingsing 4 o 5 ka buok sa salingsing lang. Musaka pa ko dito sa babaw. Musaka mama ni akong usakan. O butang hagdan ang lubi ako siyang higtan. Mani ako ari ko sa kadiri. Sa una maandali man tumoy daghang kay bunga tong akong gipangkuha akong gipanghatag na okay na rin nabilin nakuha man ako uban ihatag na ko sa among silingan sa mga kauban sa simbahan. Wala lang ni siya nabilin. Itong sa una ay gikuha na nako ano ito ilaing gamay gamay pala siya niya kanya ko nung kaon niya ang kani ang kuwang diri na ko speakers. Ang diri na sa pikas na pod langkay, lukay. Ano siya nagdapli na siya sa tampi na siya pinang sa pusba. Ang ilang ani daghan pa ni siya bunga, bag-o na po ning bunga.